Yaya. Sa barangay Yakal may naghigala nga sila Yana ug Yuli. Usa kadto ka buntag si Yana niadto sa ilang Yuli. Maayo matud pa niya. Nigawas ang yaya nga si Yesa og miingon, kinsay imong gipangita, mitubag siya na. Maayong buntag ako siya na. Nakita ko ni Yuli. Naa ba siya? Oo. Diya dali dayon tubag sa yaya ni Yuli. Misulod siya na ug nakita sila ni Yuli. Gihatagan sila og makaon nga na yema sa yaya ni Yuli. Buutan kayo ang imong yaya Yuli, miingon siya. Oo Yana, buutan akong yaya, pinangga ko niya. Nindot kayo kung ang tanan yaya parihan niya matud pa ni Yana, bitaw Yana. Maayo unta kung ang mga yaya pariha kaniya. Mga pangutana. Number 1. Kinsa ang gihisgutan sa istorya? Si Yaya. Kinsa ang niadto sa ilang silingan? Si Yana. Unsay gihatag sa yaya ni Yuli kanila Yana? Usa ka Yana. Nagustuhan ba nimo siya nganuman? Opo, kay buotan man og pinangga ang yaya.